Unsa man ka? Sexy ka, Diyo ka no. Kanawang outfit oh. Asa man day ka pa dong in town? Oy! Wa kasabot sa ang outfit. Nga na dyan mga laki no. Siyempre, mag-workout ko. Unsay mag-workout? Oy nga! Maman gihapon di naman ka muniwang. Ikaw, Jeffrey ba? Kaminos na dyan ka na ho. Awa mo niwang lagi ko, bantay lagi ka na ho. Sus, workout. Mao gihapon kay di na mahili si mong bilbil. Unsay di na mahilis ang bilbil. Hoy, excuse me no. Tanawa karon mag-workout tsukog taman. Ta, tabani ko. Ay sabi. Uy, si Miss Pink, man si Jeffrey, oh. Asa man di ka mag-workout? Wala ba iti budget na ng workout ni mo ha? Ay sus, Jeffrey, basi nakalimot ka ha nga nata sa Tagum City. Ang ilahang workout tanan dani libre. Ah, mag-exercise day siya. Ay, di ay no, libre mo di ang workoutan dire. Tara, sige na. Tama-tama gini na lugar kay darian nag-exercise ang mga tao. Libre pa. Anak ka. Na, naghukas mino nagsandal magunsa man din na siya. Mag-jogging na ko. Oo, ay isa. Usa man ang ka? Unsay mag-jogging nga magtiniil? Makauwara ka ba? Mag-jogging din dapat magsapatos na unsa man ang taon ka, uy. Mas komportable kung magtiniil kaysa magsapatos. Unsa man taon ka tanawan na sila unang gisapatos niya ikaw magtiniil. Kaani mo eh, mudagan ako. Sus ning badji hawa pakauwara gyud dire. Na, tukara nag-jogging, nagtiniil. Ngata eh. Taon ka, uy, At patas lang inta. Di na jugo kadulan ni batungod sa kaulaw. Karon, kay human naman kog jogging, ato na po ng suwayan nag-uba nila nga equipment. Goy, ipang testingan ng mga equipments, oh. Sus, ginoo ko nagpakauwaw-uwaw raman si Miss Pink diya, oy. Kaguba kayo na siya diya. Pakauwara man ginig badji ha, uy. Dili man na inganaon pataka man ka. Ah, may gani kay ni dool si Jeffrey. Tudluan siya unsay tama. Unsaon man di ay? Ingani, tanawa. Ingana. Na, otro man po day. Lami gyud sila ipakog duha. Ah, Unsa? Mura makagawa na eskwela. kani, naganahan ko ani ba? Nakuyawa, oy. Sana ka kuini, uy, lala na jud kayo ba? Han, tanawa no, kuyawa, oy. Paspasa. Asa naman to si Paploy? Oy, ganina naman to. Gisugo naman unta tong kape. Agoy, tuwara ang amaw, oh. Nagmarites na po siguro ni ba? Na, tanawa ra digong kabalo, kaguba Na, lagi mo ah. Diri, ha? Asan kape? Wa ko kapalit mo. Ali na gud diri. Agay. Kuyawa, oy, manikig akong paa og tiil. Sus, kinuho ko mo jug bata ning bayana, oh. Wa na jud kayo ba? Kanina pa last nga exercise nga gusto ko anon ta. Asa man dito mo adto, uy? Ano? Pagkaunan man na. Mao gani, no mo na mo kumpleto sa ang adlaw ta na. Sige na. Nami ay. Konta. Dili lang. Mao na mag-workout.